ako maayo kayong pagkahigda. Nya samtang ikaw, mag-anto sa sofa. Di ko masugot Mao may mando ni attorney. Ngayong pagpaminaw Hindi ko sa masugot. Lex Pinoy. Di ko matug kung dili ka mutupad na ako sa kama. Kitang duha ang manghigda. Musamot hindi ka kagwapa kung manluod. Wa ko magtiyaw sa kumbahan nimo. Wow. Gibaharan ko sa kong mahala. Maglingkod agi ko sa Katri nga magtanaw nimong nahinanok sa sofa. Di ko matug. Naibaw ka ba nga nag-goal kay ko, mahal? Sa dihang mingon kang di ka makatug nga magunaw na sa itong karang kahimtang karon. Kay numdum di ay ka. Kay numdum uy. Huwag ako nang gisultihan sa attorney. Mo na hinungdan nga ipakuha ka gyud og magtipon nagduha din eh. Kung wa di ka sultihin ni attorney, di gyud ko nimo kuhaon. Mahal, ikaw mo'y importanteng binuhat sa kong kinabuhi. Ikaduha nga akong nanay. Pero naibawi ka nga nag-ihay tagtago kay di ta gusto nga masakpan sa demonyo mong amahan. Ikuha ko niya, attorney. Iya kong gipatudloan og self-defense. Si Nanay Sab, gipanalipda ni Padre Damian. Nahingawa kay ko ni mo, mahal. Sa dihang im kong giingnan nga wa kay tarong tuhog. O ako ning gisulti ni attorney. Muna hinungdan nga iyak nga gipakuha. Lain gani yung datoy iyang pakuhaon mo, pero wa ko masugot. Kay maugi akong gusto nga ako may mulaban nimo. Mahal, sorry sa akong gisulti ha. Naipa ako. Stress ka lang, mahal. Huwag kay gusto man ko nga makatugag mayo, nga makapahuay ka. Sige, kitang duha ang manghigda din sa Katri. Pinagkagiday ko sa akong mahal. Mahal kaayo. Wala ko masayop sa pagkikugman mo. Parehas ng duha, mahal. Nga naulipon sa kong pagpati. Higda na, mahal. Dili ka mo balhin sa sofa kung may nano ko. Di kabiyahan. Basta paya ha. Di lagi. Sige na, higda na. Higda, sab. Di talaga kabiyaan, uy. Kadiyot good. Nga naman. Paghubo, pe. Ha? Nagsulog ka maghihapon na ng binabahay good. Lainan ko. Ay, awo din, no? Ako nang gitrangtahan ng pultahan. May mo na tingalin na kung tawag ng senyorita. Akong kawan akong cellphone. Wa ba ka ni tanawan ni Senyor Emilio ang akong cellphone, no? Kung iyang tanawon, wa siya makita. Kay, ako mag-i-erase ang nga ni senyorita nga akong gitawgan. Ang ako lang. Kung malit na sa tutok ang isog na mong ako. Ay, kadugay sa mabawi ni Mila ng asyenda, uy. Aron naman ako'y kadlukan. Una na lang kumanawag niya, eh. Kanang, sigurado na gud nga, dili na ko sa mukon ni Senyor Emilio. Bangon, uy. Nga naman. Mag-garsonis kang matulog. Magunsa ko. Wa ka dihay short o boxer? Baksa? Wa kay boxer? Kay buhaw ko bitaw nga probinsyano taon ning uyab di mo. Wa ko ana eh. May magsimani Pacquiao ko, boxer. Hoy, dili para busingiro ang giingon akong boxer, no? Isulob na after your brief. Iba ko bitaw ko. Joke na. Pero short may naanak ko, good? Kato na lang short, uy. Kalain sa na matukang magkarsonis, uy. Ikaw, ha? Ano man ko? Okay. Pagwat din kay isulob na ko akong shorts. Wait lang ka, ha? Gusto gid kang magbuhog ko na. Unsa? Nag-shorts ako, mahal. Di mga tuwag na ta.
Oh, anong gitatukan ko nimo? Gwapo kayo ka, mahal. Unsay gusto nimong premyo? Sultihi ko. Hain man ka sila sinang ilang og si Milana. Nakasiguro ko. Kinahibaw sila nga muuli si Senyor Emilio. Nanago sila. Pero, hain man karon sila magtako. Nagdudagit ko. Kung mitago man sila, at tugid sila daga ni Padre Damian. Pero, may balipad man si Padre Damian. Sa dihang ako sige pangutana bahin sa nahimutangan nila ninang ilang. Wa ko na siya masayod. Oh, doon na di ay pare nga mamakak. Oh, nganong mitalikod mo ka? Mauwa ko, uy. Ha? Unsa may kawawa nimo? Dali ragod. Tubangan ragod ko. Oo, lagi ko. Unsa may mong gikawawan? Sa ibang pangutana. Ha? Kay unsa may pangutanan ako? Di na ko nimo, uy. Katiyot nimong malimot, uy. Ha? Mahal, kuan ko nang dagang mugod ko gihunahon ha. May gani ka kay ni anak ko uban nimo. Si nanay, mayong tag di siya matultulan dito sa kumbinto. Sorry, mahala. Mga tuog na lang doon ta. Di ko makatugon, di ko nimo pahinumduman na unsay akong gisulti nimo. Sige na. Pulit man sa di ay ka, uy. Okay, sige na, musultin ako. Mo na akong gibabot, aran makatug na ka. Pila na tingalon kagabi nga, wa kay mayong kinatulugan, no? Sige na. Masama na, ni. Nganong batanon na gitong abogado nga imong gipaila-ila na ako. Oh, siya may gi-endorse ni Sir Dean ako aron matuluan kong self-defense. Mao ba? Mao na, man. Duka naman ka, mahal. Mga tuog na ta. Sige, mga tuog lang ta. Pero, Unsa pa man? naluod ba ka kaniya? Huwag di ko may mutang kung unsay imong ipanauran. Nagdrama lamang ko, mahal. Di na kapugso na eh. Sige na. Mga tuwag na ta. Maghabol ka? Di ang habol, oh. Usaray habol? Doon eh. Doon sa sofang usang habol. Akong kuha na. Ayaw na. Kininalaya itong ihabol. Ha? Nganong nakugang man ka? Sige, good. Sige, kaniya itong ihabol. Tingalig maluod sa ka. Maginayo kong ganahanin mo. Hinangka, gidkay ko ni mo. Mahal ka guna ko. Lihok ra ba kong matuog? Okay ra ni mo kun matandayan ka na ako? Ha? Mahal, murag kag giurong. Musinggit ka man na, pero ako gitabunan ang imong baba. Habot, mahal.
Madamkuhan man gyud ako ang gibuhat sa demonyo kong amahan. Kadita kay igwa ng tubig. Ayaw, mahal. Ayaw kong biyay. Ayaw ko buhiisay mo pagkakos na ako. Tingali ko mo nasad ko. Sige. Dali. Mayong pagbuminaw Ulanin sa ako. Lex Pino. Salamat, mahal. Karon, safe ni gikuhang tut sa akong pagkatug. Wanay haso lang akong pagkatug. Di na ka, Ramon. Dili na. Kay sigurado man gano'n doon ay manalipod na ako. Gwapo ko, dili. Hala, Nainamdam ako. Imo kong gingnan nga gwapo ko. Unya, gipangutana ka na ako kung sa'y gusto mo premyo. nahinumduman gud ay nimo. Di sa ko makapagong mahal. Tingali. Di ko makatuman sa kong kisaan mo. Napihakit ni mo nga kong kasing-kasing. Mahal. Gusto kong ikaw mo akong tugyanan sa akong kaputli. Salamat sa imong gugmama. Salamat sa imong pagsalig na ko. Tungod kay ikaw ra nga akong love, mahal. Dili ko makatugot nga usa ka demonyo ang makapungil sa mga gihay sa akong kaputli. Bahala na ni mahal. Total, pakastan kapitan ako kung muabot ng kalinaw. I love you, mahal. I love you too, mahal. Animal! Kangilat sa akong dambo. Kinsab-sab ni kusog kaing nanuktok sa putahan. Ikaw gani ni Butoy. Magkatilaw kagyod sa kong kumo. Ano di kanyo? Ayaw ko ninyo pangutana. Nagkahukaw mo sa akong pagkatog. Panagyan mo. May singgit magod kanyo. Bito, singgit, bito. Kailang na mo! Butoy! Yo. Ayaw kalimot. Sa iwas pagpaanhi si Karen. Doon ako isuko niya. Lagi nyo ra? Ato na minyor, pero ayaw lang panarangkan nyo ra? Unsa? Ayaw ba panarangkan nyo ba? Aron kun musab kag singgit, tali ka na mong matabangan. Ha? Panagyan mo! Tada mo eh. Kita man naigsukanan eh. Nganong ingon man adto nga kong damko. Gipakita gyud ko. Gipakita gyud ko ni Hazel nga gitugyan niya ang iyang pagkababay. Nitong wa na ko mailing na laki. Kinsa tong laki ha? Mauna ka kadto si Milan ang saop. Happy? Huwag ko makasabot sa kong kibati, mahal. First time. Pero happy ko. Kay ikaw may akong kaupan paingon sa langit. Ikaw. First time nga wag ko makasabot sa kalipay nga akong kibati. Ako ang unang lalaki na nakasuot sa imong kinabuhi, mahal. Ikaw na may akong gayagugma. Ayaw pagmahaya. Nga natiso ko
ang akong bini. Bisa ko pa tama ka sa... Ako gani mo ibiyangyo ni mo. Aron ikaw kay makauna sa akong kinabuhi. O wag yun ako basuli ang nahitabo nato. Pananatag ka sa... Dili ko ikaw dawaan. Kay ikaw na'y nanag-iyan ako. Magpasol kita kali kumahan. Kung katupan di mo yun yung mga amahan mo naghugaw-hugaw sa imong pagkababae. Di ko git siya mapasayang. Kung natuman pa ang iwan unay ang tinguha din rin ako. Magpagkamatay kit ko, mahal. Di ka na maibalik pa niya, mahal. Labaw di kang pinalipdan ang tilik mahanaw sa kong kinabuhi. Salamat, mahal. Misamot ka na akong love ni mo. Di ka magmahay. Nga pobre lang ang nakaangko ni mo. Nalipay kayo ko, mahal. Ug musamot nga dili na kit kumabiyak ni mo. Sayuhasad ni mo ni Butoy, uy. Tuka pa man gani ko karin. Pero, saon man? Mamimando ni Senyor Emilio nga, patuon kas baya sinda. Padoon ko? Di apa ganit si mama? Mawala gina iyang gisugo na ako. Ang sumuanhi ko nga, wako niya sugo ah. Noy Butoy, hain man gina isinang ilang. Ambot lang uy. Wa yun ko'y kasayuran anak ka rin. Dili ba? Ikaw may misulti nila nga muuli na si Senyor Emilio? Unsa? Mahal. Nainanugtog sa pultahan. Oh, ha? Ito ang mahal. Tingalig ang abogado na ron. Okay. Uy, mahal. Mugawas na ka. Tira imong brief o ang imong shorts. Uy, bantong rahayahay. Ayun daw akong brief. Mag-iliso na ko, ha? Tingalig, doon na ituyo si attorney. Wala, uy. Kaikog pa dato ini, mahal. Lamisa nga puno sa pagkaon ng dias gawas. May termos, tasa, gatas o kape ang niya. Ingon ka ni anak ka pinangga sa abogado? Tinood na, man. Daanan na ni mo siyang kaila? Kaila sila ni Sir Dean. Ug ang Dean ay ipailan ako nga to sa abogado. Mahal, dili ka... Psst. Stop it. Kasabot ko sa mundo man. Si Attorney Minyo na, o mahal sa kini ang iyang asawa. Kisa may di magduda. Tanawa na gud. Iya kang gipapuyo din eh. Unya, gipatunan pa yun para self-defense. O gipakuha ka. Aron di ko mahasol. Ingon man, makapahuwi kag tarong. Sorry, mahal. Mga ano ta? Gusto nito kumutabang sa kusina, mahal. Oh, ayaw na sa bagay kay tingalig mukalit og anihang imong amahan. Aka dito. Ngano? Kuan, gusto kang mutabang. Kay bawde ka muluto, mahal? Kasayon, anak. Sa may imong gusto, lutoan ta kag itlog, sunny side up, hotdog o ham. Ngano yung mga katawan? Sige lang tagpamahaw, ana, ha? Unsa may imong sudan sa paniud to? Sa pinihapon. May eskwela kog culinary arts. Aron, dili ka na gid magmahay nga mga asawa na ko. Kay lami mo luto ang imong asawa. Musamot gid ang akong love sa akong asawa. Wow! Kaninto.
paminaw na to, mahal. Imo na kong giisip nga mga asawa? Promise. Promise, mahal. Kung magmalinaw na ang tanan, pakas lang tadayon ka. Tinuod, mahal? Muna yung isa, di mo. Mamahaw na ta. O, kay imo naman kong giisip nga imong wife. Silpihan ko ang akong hobby. Uy, So, sige, lingkod na mahal. Kisilbihan ka na nako. O sa may mong gusto, coffee o gatas? Imo man ko na kung gipatawag, Nyor. Lingkod, Salamat, Nyor. unsa to'y imong gisulti? Imong uyab kadtong saop? Oo, Nyor. Uyabing duha si Milan. Kay uyab man mo. Nahibaw ka yun. Hain ron siya. Koan, Nyor. Dili man tingali kinahanglang tuganan ko niya kung unsa iyang buhaton. Naglikay ming duha nga mahibaw sila si mama o papa. Bakakon! Nyor, tinuod nga akong gisulti nimo. Uyab mi si Milan. Pero amo lang ning gitago sa akong mga ginikanan. Hinungdan nga magtago-tago sad mi sa among panagsulti. Kung mao ginay imong ipatuon ako, Dan, pamatud Ngayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Unsay buti mo ipasabot, Nyor? Pangitaa, hain karon sila. Kaya kasiguro ko, na may tago lang siya. Kinsa ikaw ba niya silang bahay? Ang iyang inahan. Kinsa nga siya inahan? Ilang, Nyor. Nakakita na ko niya ng ginganlan og ilang? Wa ko masayod, Nyor. Pangita sila. Wa lagi ko masayod hain ron sila, Nyor. Panidi! Lisuras ang Senyor Emilio, eh. Dili man mo tuko. Asa man ka na ko pangitaasin ang ilang. Tawi. Ako naman hinuig lisod-lisod ni Senyor Emilio ini. Si Padre Damian. Nahibaw kong delikado ang akong buhaton. Pero ako siyang panidaan. Nagdudakit ko nga naa sila magtago sa kumbento. Pero kung malipat ko ang pari, unya himatod-an ko nga husto ko sa akong pagtoda. Makahibok ka ako pagtraitor nila ni nang ilang og Milan. Naglibugit ko. Wa na hinuon ko masayo doon sa akong buhaton. Karen, Dre! unsa may imong gilili? Gilili? Wa man, Dre. Nasayop daay ko sa akong gituhuan. Mura man gud og do na kay gilili sa sud sa kumbento. Mikinto kapagani. Ko, Andre, namasin malanggog ko nga ako makita sinang ilang. Wa lagi din si ilang. Aw, unsa man? Gusto kang musod? Dali. Aron ka gyud mo tuo. Ayaw lang, Dre, uy. Mituo man ko ni Mugot. Aron dili ka magduda. Sige na lang, Dre. Mulakaw na lang ko. Wa ba ako manglili, ha? Nagduda gyud si Karen nga niya dinhi si ilang. Hangtod na si Wilan. Akong pasidan-an si ilang nga dili lang gyud una mo gawas-gawas. Tinuot yun ka, ha?
hawa dito sinang ilang sa kumbento. Puang. Gihagit na bagi kong patitam yan da. Nga musuod aron makatuugit ko nga hawa dito sila sinang ilang. Hain makamagtago sila sinang ilang o si Milan. Karen! Oh, Noy Butoy. Ay, diin ka man. Dito ko sa kumbento, Noy. Kung saan ka dito? Nagduda ka nga. Tuwa dito si Ilang og Milan? Kunwa sila dito, Noy. Hain man sila magtago. O, nga makasiguro ka man sa nga mitago igod sila. Sukad lang ang mangutana sinang ilang nako bahin sa pagpauli ni Senyor Emilio. Wa na ko makakita nila, Noy. Kinsa sa kay nagsulti nila no nga mo pauli ang senyor? Karen, dili na matago. Dili ka ikaw may misulti nila, Noy? Mamasangin na sab ka nako. Kagita bagod ka nako nga mag-atuan ko sa ila. Wa man tingali. Sige, Noy. Mulahos na ko sa amo. Aw, naa si Mama, Noy? Mo pa'y pag-abot. Wow, ha, mahal. Nagkuha din mo ang timpla sa kong kape. Tinuod, mahal? Lagi. No kidding. Ingod yung tingali, anak, mahal ang ma-in love. Mahal. Iniguman na to pa, maligo na ko, ha? Pwedeng magdungan tagkaliko. Pwede. Unya, iniguman. Manao ko sa silong. Ako? Dili na ka. Ay pagkanao kay tingali, doon ay makakita ni mo. Makita ka ko dayon sa gawas, mahal, nga taas man ang ilang paril. Maayo ginaman nagana ta, mahal. Mag-unsa man ka sa silong. Upadayon sa akong pagpraktis. Kinahanglan pangandaman ko ang among panagtagbo sa imong demonyong aman. Ug sa iyong mga hinanib, mahal. Sige, mahal. Mahal, may nanuktok na sa pultahan. Ikaw na lay abli. Butoy, kinsa na may kura-paroko din eh. Si Padre Damian gihapon, yor. O pa dahil siya mamatay? Sumbak ko sa taong kanyo rin. Murag, kaniadto pa man ko nakadungog niya ng ana. May nampuon man kayo, yor. Maunang nitaas po daw yung kinabuhi. Labi na nga, way bisyo. Litse! Ubanay ko, Butoy. Asa man kanyor? Yan bang mangutana ka man? Nalang kumangutanan, yor, eh. Mga tutas kumpinto. Ano makikita niya ng Padre Damian? Ninduta na to din ni mahal, no? Nga naman, Tuktukon lang nga itong pultahan aron hatdan tag pagkaon. Unya, tuktukon naman aron kuhaon ang pagkaon. May pakapin pag yun. TV. aron ko nang malingaw ka. Ingon si attorney. Buutan lagi si attorney, no? Dako siya ikatabang na ko, mahal. Aron mausab ang akong kinabuhi. Ha? Mausabang imong kinabuhi? Oo. Tanawa nga, di ako magpuyo sa ila. Di pa kuha ka. Unya, nahimo inon kong may baruganan. Ha? Di ba? Wa may baruganan ang tao nga di mo tuman sa iyong panganti. Di ba misahan mo ko nimo nga ihatod ti ka sa altar sa kaminyoon nga beren ka paghihapon? Ikaw man sa'y naka-virgin ako. Bawaan gay kong nanay nga ako may naka-virgin mo. Sigurado yung bunalan ko ito. Amaw, gyud ka mahal, oy. Hain man dahil imong mga balingon. Nga naman. Akong laban. Oh, ayaw eh. Ngayon di bang ka masugot? Kadato ni mo. Unya, mula ba lang kag bulingon sa usa ka pobre? Imo naman ka akong asawa. Ore, no? Pero, di ko masugot nga ikay man laba, mahal.
Tingalig madaot ang imong mga tiny fingers. Ay, karon pagaguni mo, mahal. Si Amday ka? Ha? Samot ng ganahan ko makitipon ni mo. Tinuod. Lagi. Para ba makapadayon sa kurso nga low kay niya? Priso ka na ko. Bahala na. Basta ikaw lay akong kauban. I love you, mahal. I love you. Mal, maligo na ko ha. Aron makatiwas ko sa akong pagpraktis. Kaya huwag matintala sa kanimo eh. So? Bitaw, Mal. Maligo na ko. Magdungan magkatagaliko. Iya ko tintala. Good. Naong yan mo, mahal. Ato ta mamilit dool sa simbahan. May problema dyan. May problema dyan. Lukpa rin yung papilit ang simbahan. Sige, Nyor. O ang kumbento. Nyor! Ano mo to eh? Mureklamo ka? Di man ko reklamo, Nyor. Pero, respeto tata sa bayis Ginoo, Nyor. Huwag ko'y labutan ang giingon mong respeto. Ang akong pagbuot mo'y matuman. Kinsa may nangita nako, Ako? mayong buntag, Senyor Emilio. Minumdum ka pa din ako? Kinsa may makalimot sa tao nga mibugal-bugal sa labawng makagagahom. Mas musamot ang paghinumdum mo na ko kung lukpon kong papilit ang simbahan sa litrato sa way tahod akong anak. Unsay giingon mo? Tahod ako! Ako, si Senyor Emilio. Wa ka lang di ay gihapon mausab, Senyor Emilio. Kiring akong kinaiya mo'y nakapadato na kong maayo. Busangan nga ako maning usbon, ha? Bay sa Diyos ang gusto mong amung-amungan, Senyor Emilio. Wa ko'y labot kung kang kinsa kining baya. Ang importante, nga malukop ko sa papilit sa mga litrato sa way batasan akong anak, kining maong sibahan. Ay, pasayloon ka sa Diyos sa imong kapintas. Naibaw ka ba? Aw, naibaw ka, God. Kay dinhi ka pa maniadto. Og tingali, naibaw ka unsay kong gibuhat sa simbahan. Kanang gingon mong bay sa Diyos. Nalipay ka ba sa imong gibuhat, Nalipay. Senyor Emilio? Paghugaw-hugaw ang imong gustong buhaton. Ako kining pagbuot. Mapugos kog sumbong sa munisipyo kung mamugos ka gyud. Wa ko'y labot. Na, sige. Sugdi nagpamilit sa bungbong nining simbahan ang mga litrato. Sina? Oh. Kinsa kining nangabot? Sila ang gipaanhi sa labawng makagagahom. Animal! Ayaw ko patuhuan niya na. Sige! Sugdi na ninyo ang pagpamilit. Umayran ko lang niya mga pulis nga nangabot. Sige na! Pamilit na mo! Nabiyaon ko na din ninyo. Di siya nagingon? Kanang pulis ko dyan, Wa siya magkailan ako? Wa ko nun, Nyor. Animal! Dali! Atong doolo ng misulti niya na. Hinaot nga matinuod ang akong gisulti ni atong isog nga Senyor Emilio. Nga kanang mga pulis nga miabot, mga sinugo gikan sa kahitasan. Nganong ni ang kamal? Mal, grabing gibuhat ni Senyor Emilio. Usa may ilang gibuhat. Gusto niya nga
Lokpon sa imong litrato ang tibok simbahan. Gikan sa gawas hangtod pa sa sud. Unsa? May tao si attorney nga usa ka pulis. Nga mo nagpahibaw niya sa gibuhat sa imong amahan. Dili sila makadakop sa demonyo kong amahan. Kay hayluon man dayo kwarta. Mao gini mahitabo. Ug gipadayon gid nila ang pagpamilit. Wa. Gipapauli sila sa mga pulis. Og giingnan nga kundi sila mo pato. Hangtod pa si Senyor Emilio. Mapriso. Maayo unta. Pero gipapahipos ni Senyor Emilio ang daan nilang poster. Adto na lang kuno sila mamilit sa langing lugar. Dakana di ay sa iyang gipahimo nga poster, no? Daghan yung gayo, mahal. Gusto lagi niya nga iya kang mapawi. Dili ko muuban niya. Kung pugson ka niya. Ang akong patayng lawas mo iyang mada. Mahal. Dili ka niya makuha kika na ko. Kana mo'y akong ipanumpa diyan mo. Dre, nagubotay din ni kanina? Hay. Nagtuo lang yun si Senyor Emilio nga mapalit niya ang mga tao dinhi. Ha? Namugos siya nga papitlan sa mga posters ang sud ug gawas sa simbahan. Ha? Abot lang sab kaha, kinsay na nawag og mga pulis. Wa mada ang mga pulis sa kwarta ni Senyor Emilio? Wa, Karen. Kung wa pa nila panghipusa ang mga posters, dadon yun sila sa mga pulis. Hangtod pa si Senyor Emilio. Unsa? Animal. Animal! Gipagkauwawan ko sa mga pulis. Unsa man? Miniliw na ang ilang sweldo? Nga naghimo mo sila sa pagsalikway sa akontang ihatag nila? Ha! Ayaw na pagtingog, butoy! Naglagot pa ba kay ko sa gibuhat sa mga pulis? Tingali, ikaw rin akong hungawan. Ha! Kahilas nila! Nagkaako sila sa pagbalibad sa akong tanyak. Ako! Ako pag ilang ibalibaran! Animal silang tanan! Butoy! Butoy, nga nung di ba ka mutubag? Saan? Tigalig pasilon pa lang noon ko ni Munyor. Ijuha ko nitong tubig! Kanang bugnaw! Magdali! Dinhi ang salbahis nga Senyor Emilio? O, sir. Uwa kaniya unsa ah. Wa man hinoon, pero nagbuto-buto ang akong dughan sa kalagot. Sadang iyang untang papitlan sa mga litrato ni Hazel ang sud ug gawas sa simbahan. Huway batasan. Grabe ang iyang kasuko. Sa dihang miingon ko nga ang labang makagagahom ang nagkuha sa mga pulis. Siya mo'y hinungdan nga naguba ang simbahan kaniadto. Tinuod ka na, Sir Den. Pero dinhining simbahan mataw ang ilog sa Asyenda Emilio. Andama ang jeep, Butoy. At ito na lang mamilit sila yung lugar niyo? Mga dutas munisipyo. Isumbong ni ko sa mayor ang gibuhat sa mga pulis nga rin ako. Unya, tuhuan ka kas mayor, Senyor Emilio. Animal! Nganong di magkutuhuan? Wala sila magkailan ni Senyor Emilio? Panahon sa eleksyon, kung wa ko din Butoy o sila gatos Manila, aron mangayog donasyon. Unya karon, sa akong pag-atos sa munisipyo, dili ko nila paminaon. Sige, paganda mo. Mga tutas sa munisipyo. Tuwa ko no sa munisipyo ang dibunyo mong aman.
Nagunsa mo siya dito. Aw tingalig isumbong ang gibuhat sa mga pulis. Magpadaog sabdi ay ang mayor. Mahimong dako og nahatag nga donasyon ang imong amahan sa mayor. Maong midaog. Tungod kay sa donasyon, labanan lang yun sa mayor ang demonyo? May lain bang termino ang mayor? Busa, unsay atong kalibutan nga magpaulipon siya sa demonyo. Mo na hinungdan nga way paglambo ang atong probinsya. Kay magpagawang ang mayor o kahaang o gobernador sa mga tao nga ilang gipangayuan og tabang. Kung ako yung dato, no? Ang duha kahabig mo akong tabangan. Aron, way makasudya nako. Kung ako sa dunay kwarta, dili ko sila hatagan ni anang donasyon. Aron wa sila mapaabot nako. Kung doon na kay negosyo, apugos ka gid paghatag nila. Aron, di ka pangitaan og sayo. Maulagi na. Di gyud mo lambo ang atong probinsya kung maunay padahanon. Di kaya nga to ang probinsya ang naghimo niini. Mahimong hapitanan. Magpaabot og donasyon gikan sa mga negosyante. Labi na gyud sa mga dagkong negosyante. Maayo pa di ang magpuyo lang ta isip yanong lungsuranon. Kay malinawon pa nga atong kinabuhi. Ingon unya ta anak mahal ha. Nga unsa? Kung makasalaw niya ta, magpuyo tang yanong lungsuranon aron way mo sa amok nato. Dato man ka. Pobre man ka. Kung di man akong maasawa, kung unsa ka, mausap ko. Kung pobre ka, pobre sab ko. Nialagi ka sa simbahan, sir. O, kaday masayod sa nahitabo. Maolagi. Milarga man to ang jeep sa inyong Senyor Emilio. Asa kahasto sila paingon. Ambot lang ka, sir. Wa ko masayod. Ay, kanyahay rang layasan sa iyang anak. Nahibaw day ka, sir, nga milaya si Senyorita Hazel? Nahibaw. Kaya ako mismo iyang giduol. O gihambugan pa nga kung makita ko ang iyang anak, sultihan ko dayon nako siya aron mahimo kong milyonaryo. Wa siya musulti unsay rason nga milayas man ang senyorita? Kidnap ko nun eh. Unsa? Ikaw? Oh. Wa di niya tug-ani nga nung milaya si Hazel? Wa. Angay siyang layasan og anak. Tungod kay usa siya ka demonyo. Sir. Ang imong mga ginikanan, wa lisod-lisura sa demonyo? Mayong pagbuminaw sa Let's Dili man sila Be motingog On. kung kasab-an, sir. Hapit na moabot ang panahon. Aron pabayro na sa iyang pagsinalbahis. Mayor, wa man kuno ang mayor. Tuwas Manila. Pakontak siyang cellphone. Ing na nga nagkinahanglan ko siyang desisyon. May meeting man kuno ang gitambungan. Na, di pa disturbo. Animal! Hayan ba nagsulti na? Tuwas sa iyang opisina, Nyor. Danda ko siyang atubangan. Litse! Oh, uy, usa maron. Ako magkagablihan ng pultahan. Pero tingalig si Mahal ron ang nanuktok. Mahal! Abli na yun! Mahal! Ni ang demonyo mong amahan. Unsa?